Ako balik ko na nga si Darren Sumosot, ang itumbok nga person of interest sa brutal nga kamatayon ni Charina relatibo gikustudiya na karon sa Inayawan Police Station. Atol sa pagpangutana sa mga sakop sa kapulisan sa Inayawan Police Station ngadto kag Darren Sumosot kung unsa ang iyaga kalabutan sa kamatayon ni Charina relatibo. Gin-sister ni Darren nga inosente siya o wa siya kalabutan sa kamatayon sa biktima. Matod pa ni Darren nga nganong siya may pasanginlan nga wa man kuno siya labot sa krimen. Gani iya pang gisukna ang bana sa biktima nga si Junji Enriquez kung anong siya may pasanginlan. Apan sa habig usab ni Junji Enriquez ang bana ni Charina relatibo, matod pa niya nga nagduda na noon siya na nagduda siya ni Darren kay wala naman ni cooperate sa mga sakop sa kapulisan sa Inayawan nga nagpahigayon sa investigasyon o kinahanglan pa man siya gadakpon para maimbestigar sa mga pulis. Matod pa ni Enriquez nga nagduda siya sa lihok sa iyang amigo nga si Darren kung anong nisibat lang kinig kalit niya to Bernes sa hapon o wala na mo cooperate sa mga pulis. Pero ang akong pangutana mauni, unsa kalig-on ang kaso nga ipasaka batok sa matumbok unya nato nga suspetsado? Wala rabay eyewitness. Unsa kalig-on ang kaso nga ipasaka batok unya sa matumbok nga suspetsado nga wala rabay eyewitness. Wala rabay mubarog nga saksi nga nakakita atol sa pagpatay sa biktima. Gawas kung dunay extrajudicial confession nga himuon ang matumbok unya nga suspect, posibleng makapalig-on pa kini sa kaso. Apan kung walay mga witness, mag-agad na lang taani sa mga circumstantial evidence. Nanginaot ko nga no-nonsense investigation ang mahitabo og lion ang tanan nga anggulo sa kamatayon ni Charina og ang tanan nga individual nga posibleng malink sa kamatayon sa biktima kinahanglan gyud nga maimbestigaran. Magpasalamat pod ko sa mga sakop sa kapulisan sa Inayawan Police Station tungod kay dali ra kayo nila nga na-locate si Darren Sumosot ang gitumbok nga person of interest sa kamatayon ni Charina. Unta makabot ang hostisya sa mga kabanay sa biktima aron mahiluna ug makapahulay sa dayon ang kalagya ni Charina kinsa gipatay sud sa ilang giabangan nga panimalay sa barangay Bulacau, mga kabombo. Kagani ang hapon ako nabtan nagtinubagay gyud siya Darren og siya Junji nga matod pa ni Darren amawa ni ubay oy wa man kay klaro ang tubag pod ni Junji unsay amaw ikaw mo ay sabog yabag ka naman tingali mao na tubag pod tinubagay sila kagay na dali ni barog to si Junji og buot pa niya nga murag padong gito ta musumbag ni Darren kato si Junji, mga kabombo apan ni pasidaan daan ang pulis nga ayaw dong kanamo diri sa police station. So ipadlak naman unta to isod naman unta to sa presuhan si Darren Sumosot, mga kabombo apan wa man madayon pagsod sa lock up cell, gibalik magsod sa ila karog katong kwarto nga din dito sa giimbestigaran, mga kabombo. Onya, pangutana, kamo nga naminaw ron, motuo ba mo nga si Darren Sumosot ang nipatay anig Charina, mga kabombo? Unya, nga nisibat man siya? Matupag, giingong nisibat. Unya, wa na nagpakita sa police station. Unya, ang mga sakop sa kapulisan, naningkamot nga malocate. Kini maong si Darren, nakitaan diha sa may Sambag 1 bali o Sambag 2, mga kabombo, nakitaan sa mga sakop sa kapulisan. O sa may diferensya sa person of interest o sa kining gitawag nato og suspect. Ang suspect, siya nagigitumbok nga mao nihimo sa krimen. Ang persons of interest, imbestigaran tabi kay aron masuta og unsay kalabutan nimo sa krimen, na ba kay labot sa krimen or wa ba kay labot.